ang kinabuhi sa mga apostoles uban ni Hesus mao ang sumbanan sa pagkabalo motabang o pag-alagad sa atong sikatawo nga nanginahanglan mao ang bunga sa atong pagtuo ug paghigugma na Hesus. Mga igsoon ko din ni Kristo, maayong adlaw kanatong tanan. Ako si Seminarista Darrell Muhilio, third year theology student sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Aniya nausab kita sa atong inadlaw nga tulumanon, palandong, pamalandong sa pulong. Ang atong ebanghelyo karon kinutlo gikan sa ebanghelyo ni San Lucas, kapitulo 6, bersikulo 12 ngadto sa 16. Ang ebanghelyo nagpadayag sa labing importante nga takna sa kinabuhi ni Hesus sa iyang pagpili sa 12 ka apostoles. Gisaysay ni San Lucas misaka si Hesus sa bukid aron pag-ampo ngadto sa amahan tibuok gabii. Sa tradisyon sa mga Hudiyo, ang bukid mao ang tagbuanan sa Dios ug sa iyang mga propeta ug dinhi usab nahitabo ang mga Diosnong pagpadayag. Ang 12 ka banay sa Israel mao ang gibasihan ni Hesus sa iyang pagpili sa 12 ka apostoles. Ang pagkaila ni Hesus sa tagsa-tagsa ka ngalan sa mga apostoles nagpasabot siya nga nakaila kaayo sa matag usa kanila. Ordinaryo ug dili perpekto nga mga tawo apan gipili ni Hesus. Sa daan nila nga kinabuhi kalabanan nila mangingisda, kobrador sa buhis ug ang uban adunay pamilya nga gibiyaan tungod sa ilang pagsunod ni Hesus. Mga igsoon ko diha ni Kristo, tuguti ako ninyo pagpalawom sa atong pamalandong diha sa pagtan-aw sa kinabuhi sa mga apostoles human sila gipili ni Hesus. Adunay duha ka punto nga haom kaayo sa mensahe sa ebanghelyo. Una nga punto, pagpuga sa pagtuo o gugma. Una nga eksperyensya sa mga apostoles mao nga sa ilang pagpakig-uban ni Hesus diha sa pag-ampo, pagpanudlo, paghimo og mga milagro dinhi nga bahin sa ilang kinabuhi nitubo sila sa paghigugma ug pagtuo ni Hesus. Kini atong panaminan sa atong kinabuhi isip mga anak sa Dios nga nagpahinumdom kanato sa atong obligasyon sa pagig-uban sa Ginoo diha sa atong pag-ampo, pagsimba o pagbasa sa pulong sa Ginoo diha sa Biblia o pagkinabuhi sumala sa kaubuton sa Dios. Ikaduha nga punto, bunga sa pagtuo o paghigugma. Kaduha nga eksperyensya sa mga apostoles sa pagig-uban nila ni Hesus mao nga ang ilang pagtubo sa pagtuo o paghigugma. Sa ilang pag-uban-uban ni Hesus, nakasaksi sila sa mga milagro ni Hesus diha sa pagpuyo, pag-ayo sa mga masakiton, paghingilin og yawa o pagpasaylo og sala. Kini nga kasinatian nakadugang sa ilang pagtuo nga si Hesus mao gayud ang Mesiyas, bugtong anak sa Dios. Nasaksihan usab nila ang kadako sa gugma ni Hesus ngadto sa mga kabus, sa mga dinaog-daog, sa mga nalupigan. For example, sa pagpakaon ni Hesus sa 5,000 ka tawo didto sa Kamingawan o pag-ingon ni Hesus, unsa ang inyong gihimo sa labing ubos ninyong igsuon, inyong gihimo kanako. Kini nagpadayag sa walay kondisyon nga gugma ni Hesus ngadto sa labing ubos sa katilingban. Adunay usa ka istorya sunflower o sun watcher. Ang sunflower panahon sa adlawan uting init moatubang og mokuha og nutrients o energy sa adlaw. Og panahon sa gabi og ting-ulan dili sila molingiw, moatubang sila sa matag usa aron mag-sharing sa ilang nutrients ug energy aron ang tanan makasurvive. Ang mga apostoles nakig-uban ni Hesus isip ilang tinubdan sa pagtuo ug paghigugma ug papanglagad sa uban. Ug sila gipadala sa misyon sa pagsangyaw sa maayong balita, paghimo og mga milagro sama sa gihimo ni Hesus ug pagbuhat ug maayo ngadto sa mga nanginahanglan. Ang kinabuhi sa mga apostoles uban ni Hesus mao ang sumbanan sa pagkabalo motabang o pag-alagad sa atong sikatawo nga nanginahanglan mao ang bunga sa atong pagtuo ug paghigugma na Hesus. Amen.